Nakalaag kita din sa MDRR MO sa lungsod sa Claveria. So mao kini ang ilang building mga kabaw. Naka-standby ang ilang mga vehicle para pagresponde kung adunay mga katalagman o emerhensya na dinis palibot ug ilabi na sa kalsada o tungod kay ang Claveria nagkadaghan ng mga aksidente. So nindot og mayo ang ilang building sa MDRR MO sa local government sa lungsod sa Claveria. Kada nimo ilang mga high-tech nga mga gamit nga mga sakyanan nga gikan kini sa local government sa probinsya para sa mga emerhensya, mga sakuna ya sa kadalanan o palibot dinhi sa lungsod sa Claveria mga kawaw. So nindot og hapsay ang ilang building dinhi sa MDRR. Hala kawaw, dako nga yes.